What's up guys? So karon nga kahaponon na ako i-share ninyo 5 ka mga butang nga diin makatabang sa atong kagalingon nga muuswag, mulambo sa imuhang panglantaw para sa imuhang kaugmaon. So ang una is ang edukasyon. Kamo nga nag-eskwela pa karon, kinahanglan magtinarong mag-eskwela, mulaban mo sa gasto sa inyong mama ug papa kay ang edukasyon importante kay sa atong kinabuhi. Labi na karon nga nagpuyo ta sa high-tech nga kalibutan. So, kung mga apply kag trabaho, of course, ang una gyud makuha katong dunay inahuman. Doon na ka ikapakita ang nakahuman ka. Mao na siya nga ang pagsunod sa edukasyon ug ang padayon nga pagkat-on sa bag-ong mga kaalam ug abilidad makatabang sa usa ka tawo nga mahimong mas kompetente. Kung mahimo kang competent ba? Kung naay mga apply lain nga naambog kay nahibawan, so competent mo laban jud ka kay naambog kay nahibawan. Og maabot ang iyang mga pangandoy. Mao na nga maabot ang pangandoy sa imong kinabuhi kung doon na kay nahuman nga edukasyon. Ang edukasyon naghatag og daghang mga oportunidad og mas dako nga kahibalo nga magamit sa lain-laing aspeto sa kinabuhi. Tinuod gyud kay no. So in any aspects of our lives, ang edukasyon magamit jud kaayo siya. Diri man ka matrabaho man ka abroad, of course, ang imong credentials tan-awon gina nila guys. So mo na nga human gid mo eskwela kamo nga nag-eskwela pa karon. Ang ikaduha guys is pagpanlimbasog og dedikasyon. Ang pagkadedikado og ang pagkamapaningkamuton nagdala og kalampusan. Wow. Ang consistency kanang padayon na bitaw ka nga pagpanglimbasog og pagtrabaho og gusto makatabang sa pagkabot sa mga tuyo o pagpalambo sa kinahimtang sa kinabuhi. So kung naa kay dedikasyon, kung unsa man ang buhat karon, padayon na siya. Kung naa kay dedikasyon na kay commitment, consistency, padayon sa imong ginabuhat aron nga maabot nimo ang imong mga gitinguha no ug mulambo ang kahimtang sa matag usa nato ka kinabuhi. So mo na ang ikaduha. Ang ikatulo guys is pagplano og pangandoy. So kinahanglan do na kay pagplano alang sa imong ugma og kana nga plano buhaton no. Ano man, importante ang pagplano aron masiguro nga ang desisyon ug ang lihok nga buhaton makatabang sa pag-abot sa gitinguha nga mga tumong. Ang klaro nga mga pangandoy ug plano maghatag og direksyon og kadasig sa pagpadayon bisan pa man sa mga kalisdanan. So walay baba guys kanang kapobrehon, kanang naglisod ta mahitungod sa panghinapi, dili na siya may babag kung doon na lang gig kay pangandoy, unya doon na kay plano para sa imong kaugmaon, walay bisan kinsa nga makababag niya na. Padayon na gid pinaagis tabang sa Ginoo. Ang ikaapat guys is pagpuyo nga may disiplina. Ang disiplinado gid ka sa imong kagalingon. Dili ka sige gamit sa imong gadgets, ang imong oras, imong bahinon og maayo aron nga maayo gid ang dagan sa imong kinabuhi ba. Nga naman, ang disiplina sa kaugalingon magdala og dako nga papel sa pagkabot sa kalampusan. Ang pagdumala sa oras, sa kwarta og mga prioridad makatabang aron mahimong epektibo og produktibo. So mo na ang pagkaimportante sa pagpuyo nga may disiplina sa kaugalingon. Ang ikalima guys, positibong panghuna-huna og pakighigalaay. Importante din ang pakighigalaay no. Ang positibong panghuna-huna magduso sa positibong aksyon. Ang pagkuyog sa mga positibong tawo og pagpakighigalaay sa mga tawo nga makatabang maghatag og suporta og inspirasyon nga mahimong hinungdanon sa personal nga mga pag-uswag. So mo na nga ayaw kuyog atong mga negatibo kay nga mga tawo. Katubit ang inon ka nga kapir man ka ana ay dili lagi ka mouswag ana no ayaw ana kuyog. Kundi adto ka sa mga positive thinker people no. Mindset kanang adunay maayo nga pagtan-aw lang sa ugma ba. Unya kung kana imong mahigala nga mga positibo kay mga tawo, of course ikaw po matakdan po ka sa imong kaugalingon. So mo na nga ang kombinasyon sa kini nga mga prinsipyo makatabang aron muuswag ang kinabuhi og maabot ang mas maayo nga kaugmaon. So daghang salamat guys sa inyong pagpaminaw. Hinaot nga doon na mo'y nakuha niini nga ato nga sharing karon nga gahaponon. So ang Dios magapanalangin kaninyo. God bless.